sa Genesis 4 kay bugbog naman ning si Eva og si Adan god. Alam mo ba? Gikanta na guni sila kay tungod ning sikat na kay ni sila Eva at Adan. Bitaw Genesis 4 mo ni ang anak ni Eva og ni Adan pinakaunang anak, pinakaunang halad ug pinakaunang patay pagpatay sa Bible nga nahitabo. Genesis 4 verse 1 to verse 1 to 7. Di ka masaad kay pinakauna na siya nga Bible, pinakaunang libro sa Bible igsoon. Genesis 4 verses 1 to 7. Akong yang tanan sa pagpanindog sa makausa. Atong basahon igsoon ang pulong sa Ginoo ingon sa pagtahod. Nana mo tanan? Amen. Ingon ang Bible si Adan nakighilawas kang Eva nga iyang asawa og nanamkon si Eva og nanganak og batang lalaki. Ingon si Eva, nakabaton akong anak tungod sa panabang sa Ginoo. Busa ginganlan niya Kain ang bata. Unya nanganak sa glaing batang lalaki nga ginganlan og Abel. Si Abel magbalantay sa mga karnero og si Kain mag-uuma. Sa kadlaw ni ana naghalad si Kain ngadto sa Ginoo og mga abot sa iyang uma. Nagkuha usab si Abel og pipila sa mga panganay sa iyang kahayupan og giihaw niya kini og gihalad ang labing maayong mga bahin ngadto sa Ginoo. Nahimuot ang Ginoo kang Abel og sa iyang halad. Apan wala niya dawata si Kain og ang iyang halad, busa nasuko si Kain og nagmugpot. Ang Ginoo miingon kang Kain, nganong nasuko og nagmugpot ka man? Kung maayo pa ang imong gibuhat, dawaton ko unta ang imong halad. Apan kay daotan man ang sala nagatang kanimo sama sa ihalas nga mga mananap nga buot mo tukob kanimo busa kinahanglan buntogon mo kini. Makampo ta Lord, salamat sa kabuntagon. Salamat kayo Lord nga kanunay kang nagpaulan o Dios sa mga katanuman o mga kining among mga binhi Ginoo. I pray Lord nga mga-bless usab ka sa among mga panarabaho, tanan ng mga pagpaningkamot o Dios. Ikaw ang Dios magapanalangin usab sa imo ang pulong karon. I pray o God nga mahimo ning liso nga katamnan sa mga kasing-kasing. Among kasing-kasing maayong yuta nga katamnan sa mga pulong o Dios og I pray mutubo ni magpamunga sa mga kinabuhi. Mahimo ming balaan nga buhing halad balaan og makapahimot kanimo Dios ingon nga naay pagtuo padayon nga naay pagsalig hangtod nga ikaw mo balik. Balaan espiritu makigsulti ka gikan sa nagwali ngadto sa mga maminaw o Dios. Muning giampo gisiliwhan pinagi sa pangalan ni Jesus. Amen. Mga panglingkod ang tanan. So may buntag sa makausa. So ining kamuntagon igsuon ang atong gisgutan ang halad nga may pagtuo. Tanang mingon ang halad nga may pagtuo. So, mo ni atong tun-a ni ining kabuntagon ang halad nga may pagtuo. Tungod kay dagang mga tao igsuon nga nagsimba sa Ginoo nga wala sa pagtuo sa Dios. Amen. Pwede pod nga nagsimba ta sa Ginoo nga wala tay pagtuo, wala tay tinuod nga pagsalig or pagtuo diha sa Ginoo mga igsoon. So ato ni makatunan pinagi sa kinabuhi ni Kain og ni Abel. Si Abel igsoon og si Kain anak ni kining Adan ug ni Eva sa time nga nakasala sila nga nagpasalamat si Eva tungod kay gitagaan siya sa Ginoo og anak bisan sa sala nga ilang nabuhat mo nang ingon siya nakaanak siya tungod sa panabang sa Ginoo. Atong nahibalaan nga si Kain mag-uuma. So tigkuan siya farmer siya. Okay ba og unsa o katuon og unsay gitanom niya but ang Bible nagsulti nga mag-uuma daw siya. Kunya si Abel siya tigbantay sa mga karnero. So naa sila duha ka trabaho, gi-assignan silang ginikanan nga Kain ikaw tigtanom ka unya Abel ikaw ang tigbalantay sa atong mga kahayupan. So mo ni trabaho nila igsuon nga kana bitawng samtang nagbungkal minirikrik ba nakaisgot gid mi tong pagbernes nga ingon siya nga kuya puning kuan pastor no kining tunglong nga gihatag sa Ginoo kay before sa time nga nakasala si Adan ug si Eva gitunglo man ang yuta nga maghago ka una usa ka magkakwarta sington ka una usa ka makakaon sa imong bunga pero naka-realize mi ba nga kining tunglong nga gihatag sa tawo kaniadto naay benepisyo sa ato ngano man tanawa kung magtanom ka mainitan ka og adlaw kan man na vitamins man asiya pangpahatag og kalipay sa imong kinabuhi. Mao bitaw na nga ningon ang doktor basta murag wala na kay kalipay sa kinabuhi pagpabuwad pus init. Pag sunblock good pod or naong rabay tabunan nimo or lawas mo na ako sa hay diha mag-ibot-ibot ko akong naong ray tabunan. Kay puti man akong dire ako ri itum-ito man at least mapantay ba.
Unya kani pong pagtanom igsoon pag-exercise, usan is benefit nga makahatag nimo kalipay sa kinabuhi. Narealize ko ba nindot maning natagabukid ka kay fresh air. Mainitan pa ka plus mag-exercise pa jud ka kay magtanom-tanom ka. Mo nang nindot kay magpuyo sa bukid. Ang point ako igsoon ba nga kining bisan og sa kahimtang nga nahiaguman ni Adan og ni Eva dakong benepisyo sa ilaa kay makakaon man pud sila, nya maka-exercise magid sila, maka-benefit pud sa ilang kinabuhi mga igsoon. Kay ang kinabuhi gyud dili gid siya sayon, walay tao nga makakaon sa iyang gikinahanglan kun dili gid siya mo trabaho. Bisag aircon gud kano? So kaning mga taga-bukid baingon sila nga yahay ni nasa opisina kay dagkog sildo pero aircon ra way dili singot. Pero hago gyapon ang punto ba? Naghago gyapon sila, nagbiyahe, naghatag og 8 ka oras para lang makakaon mga igsoon. Pero ang point, salamat gyapon sa Ginoo kay si Lord naghatag og mga panalangin bisan pa man sa atong mga kapakyasan. Amen. Mo nang angayan siyang haladan sa atong mga pagsimba mga igsoon. Karon, unsa man ang pulong nga paghalad kay kaning halad mo gud igsoon usually magamit ni nga word sa mga simbahan, okay? So ang pulong nga paghalad sa English pa offer or give. Nganong mo-offer man ka or mo give man ka kay ang tanang nadawat nimo dili man imuah. Nasabtan ba nato mo nang mo-offer ka sa Ginoo anuman tanan nga nadawat nimo gikan man sa Dios. Mao bitanang sa Bisaya ang offer or give iuli ang angay sa tag-iya niini. Mo nang musimba ta kada Domingo or sa kada adlaw sa tong kinabuhi tungod kay ang tanan nga naangkon atos kinabuhi gininhawa, hangin, kusog, kahayupan, mga pananom, trabaho, kwarta, gikan na sa Ginoo nang imong iuli. Nakasabot bang tanan ihalad nimo ba? Nga Lord mo nang si Adan, amen. Si Abel ug si Cain mo taningon ang Bible usa ka adlaw ni ana si Cain ug si Abel naghalad og pagpasalamat sa Ginoo. Si Abel naghalad siya og kanang kahayupan yang gipili itong mga manindot unya si Cain po naghalad pod og pananom gi-offer niya para sa Ginoo. Mabitan nang kung mo-offer ka diri pwede na magdili kwarta pastor mo kwarta ba? Basig nakasala na ko sa Ginoo kay di ko tighalad og kwarta. Pwede man ka mohalad og bugas, pwede mohalad ka og kanding. Pwede gyapon. Imong ipabuhi lang pastor unya kanang kanding or manok man na atong padaghanon, atong sudanog Domingo pwede kayo no. Na pwede po og mahatag ka og kapayas, tanang prutas nga imong giani pwedeng ihatag di mo na ikapulo nga tos Ginoo nag-harvest kag 20 ka talong pila may kuan sa 20 10% duha. So imong dalon ng Domingo duha ra man ni pastor kay at least kinaghatag kag duha. Kay imo ning gipasalamat agig pasalamat nimo sa Ginoo nganuman iya maning tanan sa Ginoo. Nakasabot pang tanan so inga na ang paghalad. E basig mag-uol ka ba di ko tighalad simbahan ba na ako'y tampo-tampo mo nang di ko ipasalamatang pastor? Dili man ay nga na tanan ngay naangkon nimo nga kuan ay po nang bata. Kay basig anak na po imo ihatag ang usa dire pastor ikaw ni alima. Wa sa gid anak kay bitaw. Ayaw po na depende man na kay og halad nimo para pwede nga na sa Bible sa una pod ngay halad sa Ginoo ning kanang kinamagwangan. Alahi man tag context ato So nakasabot ra lagi. Basig mo yun magpinyo silang aliw ba pastor among ihad na kinamagwangan namo dire. Ya daghan ba membro dire so daghan na anak. Okay ra gyapon basta madato ta pohon pwede ra gyapon. Okay padayon ta ha. So karon unsa man nga klaseng halad so ako nang giingon ang uban ganina una pagpasalamat or pagdayeg or pagsimba. Maora man na kini mo simba ka sa Ginoo pinaagi sa pulong ilitok nimo sa Dios or tubangan sa mga tao mo tanang sige encourage nga mudong mo sa tubangan o di mo kapasalamat ana ra mo sa inyong gilingkuran. Kay usa man nas paagi nga imong gihalad ang may pagtuo ang pagpasalamat sa Ginoo. Mao man halad nga ni pagtuo. Kanang kanunay kang mapasalamaton sa Dios igsuon sa mga pagsimba, pagdahig. Pwede pod nga halad sa kwarta or abot sa mga pananom. Pwede po na halad sa kaugalingon ngadto sa Dios. Buhing halad balaan og makapahimuot kanina. Nay story ni Reb sa una ba? Nanamuot ra mi kay okay bawg tinuod ba ni? Basta kay na ako no isimba sa ilaang. Nya di batan-on mig simba. Bago pa sa nahimong Christian unya. Tungod kay wala siya ikahalad sa Ginoo, agatong sibot iyang gibutang siyang ngayon na pastor, anong gihimo man nimo? Akong gihalad, akong kinabuhi ngadto sa Ginoo. Palamuot siya no, pero bawala magtinuod. Pero ang point ba nga ayang kinabuhi iyang ihalad para pagpagamit sa Ginoo. Pwede mang ingana.
nga ug unsay naa nimo igsuon kana bang dili lang ka Christian kung Domingo kun dili Christian sa kada adlaw. Kadaghan ba yung mga Christian ron nga moangkon silang nasa relasyon sa Ginoo, Kristohanon sila pero wala sila ipaghalad sa Ginoo. Domingo ra sila balaan, Domingo ra sila pastor, Domingo ra sila pare, pero sa laing adlaw igsoon dili na sila makapahimuot sa Ginoo. So dili na pwede. Imo nang gihalad sa Ginoo imong kinabuhi dapat para gina sa kay kalipay sa Ginoo. Amen. Okay palagi ang tanan. Pwede pod nga halad sa talento para sa Dios. Pwedeng moawit ka diri bahalag ang imong tingog padong sa luon niya ang gagitar na sa inabangga. Bahala good. Di man may magmatter sa di man magmatter si Lord o kanang asa ka padong. Basta kay ay mong kasing-kasing para sa Ginoo. Tanawa ko na yung mga music team dire. Dili may mga ang asawa din na singer, dancer na ako po samot. Bahala o dili maayo ang tingog basta kay makagitar, basta kay kinasing-kasing para sa Ginoo imong ihalad. Nabito na mga kami sa una tong tigtudlo pa kog sayaw bitaw ang mga papilon sa ni pastor kay kanang mga di ibang musayaw. Nya gusto na kog dindot ang sayaw mga puro maayo ba. Nya kay papilon man di ibang manayaw. Ano to puro wala ang tiil. Nya kay lisod kay natudluan kay balik-balik man kag ingon o ane 1 2 na di man gyud gahi man to kayo. Kana si pastor student pastor Rick god. Apil nagsayaw. Munang sila basta para sa Ginoo apil ta. Munang bahalag pila ka oras ning practice basta kay mahalad nila ang ilang kinabuhi para sa Ginoo. Pero mas tindot good og the best nimo na nga talent imo nang ipagamit sa Ginoo. Kay lisod pug kaayo diri og kini bitaw nga magunay mga depende po na kay og manay mga Thanksgiving di ay unya mag-lead ka og mga di ka mao kayo. Mo nang muharb ito may usahay diri og kanang mga kaybaw nga mutugtog mo kanta nga naman dako naman nga event. But ang point igsoon kasi klase ta og paghalad sa Ginoo. Amen. So nakahibaw ta ang paghalad para sa Ginoo. Ikaduha ang klaseng paghalad klase-klase na imong kinabuhi, talento, mga pananom nimo igsoon, kwarta imong ihalad para sa pagpagamit sa Ginoo. Sama sa gibuhat ni Cain ug ni Abel. Mo na ilang batasan sa unang gyud kada adlaw gani si Job gani igsoon kada adlaw siyang maghalad sa Ginoo og pagpasalamat og mangayo sa pasaylo sa Ginoo kay basin kuno ug ang iyang mga anak ug sila nakasala nga wa tuyua. Mo nang kanunay silang nagpasaylo ngay pasaylo sa Ginoo. Kanunay sila naghalad og pagpasalamat sa Ginoo mga igsoon. Gani pag nasa mga kadaugan nga mahitabo maghimo sila altar. Kanang altar mo gud nila igsoon kaning bato silang gifile unya mag-ihaw sila og mga kahayupan unya ilan ay paasuhan kay mo ni pagsimba manila sa Ginoo. So ingana sila mapasalamaton sa Ginoo mga igsoon tungod kay nasabtan nila nga ang tanang butangan naangkon nila para ay iya man sa Ginoo. Amen. So karon ang pangutana nganong kinahanglan man tang muhalad sa Ginoo kay sugo di sa Ginoo mga igsoon. Wala siya ning suggest nga ikaw bahala og mahalad ka or dili gisugo kita niya nga naman. Atong ablihan atong Bible be, pakli-pakli na punta. So katong mga dili ka hibong pakli duula na lang ninyo kay pag niagi man namon toy tutor tong niagi. Katong mga di kay ba mo abli nay mutapad nila no. Tig pakli para di pud ta madugay. Panultihon 3. So daghaning verse nga pwedeng masulti nako pero di pwede kay di man ni Bible study. So ato lang duha lang ka verse ako nga i-share sa inyo kaning panultihon sunod ni Salmo. Salmo panultihon 3:9 hangtod sa 10. Panultihon. So mga kaalam ni Solomon igsoon nga iyang gisulat nga usa sa mga pinaka-bright nga mga ataw nga atong panahona. Salmo 3, panultihon 3:9 hangtod sa 10. Unsa may giingon sa pulong sa Ginoo, nana mo diha? Okay, dita mo larga og di pa kita ang uban. Kay basig sa Salmo nako napamos panultihon. Nana, Salmo 3 up, abunan kog Salmo. Panultihon 3:9 hangtod sa 10. Nagingon ang pulong sa Ginoo pasidunggi ang Ginoo pinaagi sa paghalad kaniya sa labing maayong abot sa imong yuta. Kung buhaton mo kini, mapuno sa abot ang imong mga kamalig og manubra ang imong bino.
So nakasabot igsoon, ang point niya ba nga pasidunggan or pasalamatan kuno si Lord pinaagi sa paghalad sa tanang mga labing maayo gani. Pilion gani nimo unta ang mga nindot nga mga kuan kay ay po kay mohalad ka sa Ginoo giod na dire. Kanina lang salin ni halad sa Ginoo kay at least nakahalad ta. So masabtan man to igsoon unsa ka importante ning maayong halad sa Ginoo sa pagpadayon nato. So nakasabot ra nagsugo gid siya sa Proverbs balangdaan nga tanan nga naabot sa imong kinabuhi imong yung iulit sa Ginoo. Gani ingon ang Salmo 139. Kung basahon nimo ning Salmo 139, atras ra ka sa panultihon nya Salmo 139. Nagsugo pod si Lord nga unsa ning pagpasalamat. Adra 136 di ay sorry. Salmo 136. Sakto ba kung Bisaya? 136. Lisod din kita kay Bisaya ba? Salmo 136. Basahon nimo ng 136 igsoon. Nagsigi nagbalik-balik og pasalamati ang Dios kay maayo siya ang iyang gugma, namulungtad hangtod sa kahangturan. Na verse 2 na pod pasalamati ang Dios tanang Dios kay ang gugma mulungtad. So nakasabot mo, sige nagbalik-balik ning pasalamati ang Ginoo ani nga chapter. But ang verse 1 nagingon siya, o pasalamati ang Ginoo kay maayo siya. Ang iyang gugma mulungtad hangtod sa kahangturan. So hangad sa ni Pastor igsoon, ata ni Pastor sa ang point ni David nga sa atong kinabuhi sa kada adlaw gyud, dili lang sa adlong Domingo nga kada adlaw tang magpasalamat sa Ginoo. Hinumdumi ang mga butang maayong butang. Kay say man god, nagantag problema sa kinabuhi, imo pug siging pamalandongon or sigo nahuna ang mga problema. Utang nimo, ang sala nimo, ang wala nimo nahimo sa Ginoo. Ngana bitaw, kun ang kadamatan nimo sa buntag, mas maayo gani kuno di isa ka mag-cellphone. Kaya nagbasa nimo sa Facebook, nagtanaw nimo giras Israel, Iran, unya may apil pag ang kining USA na ming tira na kuno unya gagira pa ring China ug Taiwan nya duol bas Pilipinas ingon pag itong taga Pilipinas nga sagdi lang mabiki lang ta. Maigo gining Pilipinas mo tira jud ka. Gatuo ba ni kag kusgan ta dire sa to pintik. Okay rag mo sukol si Cardo kay di mo mamatay. Sila stickman imo pasukolon si mga sangre. O lisod kayo na ihana nga nagbasa nimo maghuot imo kasing-kasing ayo sa may nang maging ganinang nagmata nimo bakod ka Lord salamat Lord kay nakamata padud ko. Kay sa Israel nagkunay nakamata. Daghan pa nakalanding dito nga dili maayong pagkalanding namatay. Kadamata nimo Lord salamat Lord. Kinay gaginawa pa ko salamat kiming uwan bahalag ginaglakaw nako bahalag lapok basta kaming uwan ang mga pananaw matubigan ni ana bitaw. Pasalamat kanunay ba nga naman nagsugo man si Lord nga pasalamati ang Ginoo kay maayo siya. Ang iyang gugma mulungtad hangtod sa kahangturan. Amen. So mo lang to duha pa gani na pero daghan pa kayong sugo nga gingon sa Bible nga dapat tang magpasalamat, maghalad og mga pagpasalamat sa Ginoo. Karon ang pangutana nganong kinahanglan may pagtuo ang atong paghalad sa Ginoo. Kay sa atong gibasa kaganina si Cain ug si Abel atong nabasahan nga si Cain ay si Abel gidawat sa Ginoo ang iyang halad og siya. Pero si Cain unsa gani wala dawata ang iyang halad og siya sa Ginoo. Ingon ang Bible si Cain nasuko og nagmugpot. Kay wala man dawata sa Ginoo iyang paghalad mga igsoon. So atong masabtan karon ngano man gyud importante nga kung muhalad ta sa Ginoo naay pagtuo o unsa maning halad nga naay pagtuo igsoon nga gisugo sa Ginoo. Amen. Kung imong basahon pagbalik ni nga verse, kining malipog ka kay wala may giingon sa Bible unsay klaseng paghalad pod. Pwede nga ang gisugo sa Ginoo maghalad kag mananap. Kay kung magbasa kag Bible tanan nga gihalad nila mananap man, di ba? Kung makasala sila dapat na ay patyon nga mananap. Kung magpasalamat sila dapat na ay patyon nga mananap. Pwede pod nga ingana asugo sa Ginoo pero masabtan nimo igsuon na sa pagtuon nimo sa Bible kay ang tubag ni ana posibleng naa sa libro nga lain pero mo connect siya sa mao nga pasahe. Ato nga blihan ang Hebreo 11:4 hangtod sa 6 anawa ha. Masabtan gid nimo og ngano mang kinahanglan igsuon nga nay pagtuo atong paghalad sa Ginoo. Kinay tubag sa Hebreo kung magtuon ka igsuon magsikag pangutana ba ngano mang gyud? Unsa man gyud paghalad ni Cain nga nakalahi sa paghalad ni Abel? Dili ni Abel nga sawang siniya ha.
Mag-uumar bubuto siya. Bitaw, Hebreo 11:4. Tanawa ha. Nana mo diha? Hebreo na siya sa bag-ong kasabutan. Walay Bible character nga posible kunong naglali sila kung kinsa gisulat sa Hebreo. Ang punto igsoon mo na siya itubag. Hebreo 11:4. Tanawa. Nana? Wapa ang uban, palihog kog tudlo sa uban igsoon. Hebreo 11:4. Ingon ang Bible, tungod sa pagtuo, naghalad si Abel ngadto sa Dios og mas maayong halad kaysa kang Cain. Tungod sa iyang pagtuo, gikahimutan siya sa Dios, ingon nga tawong matarong kay gidawat man sa Dios ang iyang mga halad. Patay na si Abel apan pinaagi sa iyang pagtuo, nagsulti gihapon siya. So hangad sa ni pastor, ingon ang Bible sa Hebreo 11:4 nga pinaagi sa faith, pinaagi sa pagtuo, tungod kay nay pagtuo si Abel, mao nang gidawat ang iyang paghalad ngadto sa Ginoo. So but pasabot, dapat daitang maghalad sa Ginoo nga nay pagtuo kay dawaton sa Ginoo ang atong halad kung naatay pagtuo sa ato ang kinabuhi. Karon unsa man dining pagtuo sa verse 6, tanawan ning verse 6 mo nitubag. Walay makapahimuot sa Dios kundili pinaagi sa pagtuo, kay ang muduol sa Dios kinahanglan gayod nga mutuo nga adunay Dios ug gantihan niya ang nangita kaniya. So nakasabot ang tanan. Dapat ay kuno igsoon pag muduol gid ka sa Ginoo, kinahanglan gyud naa kay pagtuo. Tanan ba ni pagtuo? Amen. Tanan mingon pagtuo. Kay sa atong nabasa igsoon gidawat sa Ginoo ang halad ni Abel tungod kay naa say pagtuo sa Dios. So karon mga tanan punta pastor, kuwa pag imong tubag. Okay ba kung nay pagtuo? So unsa may kinahanglan para masabtan nako nga kini kong paghalad naa ni pagtuo? Kay pwede mangingon ka nga isa ka kamot nito kanang usa tay kanta ganina gani. Singgit ato siyang daig nakoy pagtuo Lord. Lord na ako'y pagtuo. Dito. O pwede mang naghalad ka diri ka ng pulo, Lord, na ako'y pagtuo, Lord, ha? Naani pagtuo, Lord. Kita ka, Lord. Kadungog ka. Na ako'y pagtuo. Amen. O, gaana ka diha. Na, pastor, na ako'y pagtuo, pastor. Hatag ko ni mo gulay. Hindi pa ba, kinahanglan pa mamuhin kag na kay pagtuo, padawaton sa Ginoo. Pero masabtan ni mo na igsoon kay kung kanang himantayon lang gid ka sa pagbasa sa pulong sa Ginoo, masakpan gid nimo unsa ning paghalad nga pagtuo. Kay kung imong basahon tanawa ha, bantayig yun ang unsa ang imong mabantayan nga murag nay diferensya. Ingon ang verse 3 sa Genesis 4. Usa ka adlaw ni ana naghalad si Cain ngadto sa Ginoo mga abot sa iyang uma. So namili siya abot sa iyang uma kuno. Yan ang verse 4. Nagkuha usab si Abel og pipila sa mga panganay sa iyang kahayupan og giihaw niya kini og gihalad ang labing maayong mga bahin ngadto sa Ginoo. Nahimuot ang Ginoo kang Abel og sa iyang halad. Okay, hangad ni pastor para makasabot kay triling na kayong salida. Hangad sa diri mas makasabot anan. Si Cain namili daw siya og abot. Nag-harvest na siya sa iyaang kitahay yang mga pananom, mga palidya, kining talong, sikwa, mani, sigarilyas, sitaw, bataw, batani. Sakto ba ang kanta? So tanan, ba bataan sana batani? Sorry. Wag baw sa Baykubo. So namili siya namili pero iyang gikuha tanan unya iyang gihalad ngadto sa naglain gud pud siya og ilang sudan. Makaingon si Papa nga giimo nang gihalad tayo natin pagkaon. Ang point ba nagkuha siya niyang gihalad sa uban sa Ginoo. Pero si Cain, si Abel, gipili kuno niya ang pinaka mga maayo. Sa tanan nga mga mananap iyang napilan kanding karniro ikaw kay wa kay piang akin isa ka piang man. Nabuta man ning usa dili ko ani kani iyang gihalad para sa Ginoo. Latod pagkasulti igsoon masakpan nimo unsa ni halad nga ni pagtuo. Nganuman ang halad nga ni pagtuo ang pinaka the best igsoon imong ihatag ngadto sa Ginoo. Mo ni say tubag. Tungod kay naghalad si Abel og nindot sa Ginoo ay pagtuo, ang pinakahalad nga ni pagtuo pinaka the best dipili man gid niya. Mo nang ingon ang Bible
nahimuot si Lord sa gihalad ni Abel o wala siya nalipay sa gihalad ni Cain. Nganuman wala niya gihalad ang pinaka-the best ngadto sa Ginoo. Mo nay paghalad niya nay pagtuo. Dapat i-offer nimo ang pinaka-nindot gyud ngadto sa Ginoo. Nganuman unsa man nga klase nga mga paghalad igsuon, kanang dili tunga, posible pud nga dili tunga or dili sobra ngadto sa Ginoo. Dapat mugahin kag oras, quality time para sa Dios gyud. Maabot ng kada Domingo imo jong i-set aside sa Ginoo nga aning Domingo ako gining ihatag ang tanan para sa Ginoo. Kini nga adlaw ako gining ihatag para mohatag kog devotional sa Ginoo. Kada adlaw mohatag kog alas 5 to alas 6. Dapat gyud mag-Bible reading ko aning orasa og magampo akong tungaon akong oras. Nakasabot ang tanan nga na ang paghalad ngay pagtuo imong ihatag ang the best para sa Ginoo. Kay posible man kada Domingo sayo kang mudong, nindot kag suot nya kanang tanang oras imong gihalad sa Ginoo pero sa ubang adlaw, kumusta ka ha? Naa ba kay time sa Ginoo? Kay dili gid na ginatan-aw ni Lord ang imo ang oras panahon sa Domingo lang kun dili sa kada adlaw. Dapat naa kay quality time, mag-date mo sa Ginoo kada adlaw dapat. Dili kay mura ra bag mga nag-uyab or banang asawa nga naray quality time nga usa ka tuig, di ba, or kada buwan. Pero kada sa Ginoo daw wala gid na adlaw. Wala say Lord. Karong wala ta mag-date Lord karong kuan ra. Pwede ko busy anang 17. No, ana ba dili nga oy walay day off sa imong date sa Ginoo, dapat kada adlaw mohatag jud kag time. Ingon gani ang Proverbs nga bahalag magkagidlay ang usa ka tawo, bahalag magkapoy siya kay nakahibaw siya nga unsa ka importante ang iyang gihagahin para sa Ginoo. Maghago gid siya. Amen. Dili siya question igsuon dapat kang no pastor maghalad ka, dapat gitang maghalad og the best nga oras sa Ginoo. Dili ning mosimba ko ron kay wakoy lingaw. Mosimba ko ron kay wala di ko busy nga na bitaw dapat mosimba ka kay nga naman nakasabot ka nga imong ihalad ang imong kinabuhi para sa Ginoo. Kung di ka kaari bitaw simbahan mo nang giamo kung magidasig. Na maminaw mo og wali. Wa man kakadong karong Domingo ha kay di ba nga na magiti busy man gyud. At least man lang inagpadong nimo matog maminaw kag wali ni pastor or sa laing pastor kay nabong na kanako. Hatag kag bisag 30 minutes lang nga wali mong paminawon unya, salamat Lord. Imong iampo sa Ginoo, nakasimba na ka. Ingana man nakakuan pag naadyo kay gugma sa Ginoo mangita gid kag pamaagi ko ni kakadong at least man lang naa kay pagsimba kay si pastor bag judgmental na ba kayo? Wa mo'y pagsimba mang sa Ginoo di mo tigsimba. At least ba nga ikaw sa Ginoo nakahibaw ka nga nakadate ka sa Ginoo sa kada adlaw sa imong kinabuhi. Amen. Walay rason gyud, walay excuse. Kaya itong wallet ito pag niagi daghang tang excuse sa Ginoo. Pero basta pagtaras tong kagalingon wa ta excuse. Amen. Okay ba ang tanan? Okay. Kira na. Apil si pastor giwalihan ani. So pwede pong the best para sa Ginoo, malipayon kang makikita sa Ginoo. Matingon si Titsa ganina pat magsimba tang wa kay giunahuna, di ka magsige gunahuna og imong labunon. Unsa imong gibuhat ato ganina imong gibiyaan. Dapat ang imong unahuna para gid sa Ginoo, sentro ka sa Ginoo di kay gipangga mo ako ang istad turon wa pa to na rep. Nabasig pag ka ba nalimot na kang gasim ingon na ding siplitan manglingkod ta gana ka dito. Di ka gunahuna sa imong nilabhan. Ako ba itong himulag John Rocks nga pang dikolor ay pang puti itong dikolor. Pastor, mulis ako pastor big ako itong kwaon. Dapat dili nga na ang the best para sa Ginoo, dapat nindot gid ang imo ang kanang excited ka ba? Kay posible nga nagsimba ta sa Ginoo daghan tag kabukaton sa kinabuhi watay kalipay sa dang panahon ingana pud akong pagsimba sa Ginoo. Naghalad ko og dili nindot nga halad sa Ginoo kay magitar ko, maras ko course, ganahan pa ko swali. Ba? Walay kalipay gyud sa pagsimba sa Ginoo. Excited ta dapat mo ni the best nga paghalad sa Ginoo. Amen. Unya kaning pwede po ning kadasig sa pag-awit, sa pagsayaw ug hatag sa Ginoo igsuon kay usa man is pagpakita nga gilab nimo ang Ginoo. Dili mang judge man si Lord ka kung musimba ka nga ingana lang pero mas nindot ning maghalad ka nga nindot kay pagsayaw nimo, pag-awit nimo sa Ginoo nga nindot paglitok nimo sa lyrics. Nga naman, usa man as the best nga paghatag nimo sa Ginoo. Ngayon ang Bible, higugmaa ang Dios tibuok mong kasing-kasing kalag o guna-huna. Wala lamang si ingon nga higugmaa si mong kasing-kasing. Oy pastor, ayaw ko ginatmi, ayaw ko ginaa kay
kinasing-kasing ko nagsimba sa Ginoo. Ngayon man siya kalag kusog og huna-huna. Di ka ka-excuse. Tanan yun dapat ang imong kasing-kasing malipayon, ang imong lawas pud malipayon nga nagsimba sa Ginoo. Pero kung namatyan ka, pwede ra gyapon dili. Kaya may man sila nga happiness is a choice. Dapat bahalag namatyan ka, bahalag nakawatan ka, malipayon gipon ka sa Ginoo. Excuse naman pud na kay di man ta kay kuan sa pagbati sa tao, at least ba nga sa panahon nga malipayon ka, ipakita ni mo igsoon nga malipayon ka nga nagsimba sa Ginoo. Amen. Ngano man mo ni paghalad nga nay pagtuo sa Ginoo, the best gid para sa Dios igsoon. Dapat ingana ka nga maghalad sa Ginoo kay si Abel iya yung gipili gyud. Gipili gid niya ang pinaka the best nga mga kuan. Di pwede man kato mga piang. Di sayang pud ni mga ninduton kato mga piang wa nang gihalad. Pero iya yung gipili nga naman, iyang kasing-kasing nga Lord, ang ayan dugas pinakanindot nga paghalad. Ingon gani ang Proverbs ganina, pagpili sa imong kabtangan, mga pananong, sa labing pinakanindot nga mga paghalad igsoon. Amen? Kay tanang paghalad sa iyo dapat nindot yun. Naghimo sila, nagbasa ko sa Genesis 4, Exodus, naghimo sila templo, nindot ayo, sinukod yun, mga gold gani ang mga butang ato. Gold, silver, nga na ang mga gihimo nila simbahan. Unya sa Leviticus, maghalad sila walay piang, walay mansa, nga naman, the best man yun para sa Ginoo. The best gani para nato, para sa uban, how much more kung para sa Ginoo igsoon. Amen? Di nato limitahan si Lord, dapat di nato siya tagaan og mga matupan na putso-putso nga paghalad, mga walay pulos, mga sobra lang nga paghalad igsoon, nga naman angayan si Lord. Mo nay halad nga nay pagtuo sa Ginoo. Mo ti unang punto, ikaduhang punto mahumanta. Ikaduhang punto, dili sala ang naghari. Sumuni paghalad nga naay pagtuo, dili sala ang naghari. Nga naman, ingon ang verse 6 hangtod verse 7, atong basahon. Ingon ang verse 6 sa Genesis 4, mo na ang time nga gistoryaan ni Lord si Cain. Magsugot ag verse 5 para masabtan gid kayo. Apan wala niya dawata si Cain og ang iyang halad, busa nasuko si Cain og nagmugot. Isa gud pwede mamugot kung di dawaton imong project Leono. Muna nimong thesis. Napakadto nimo di ni maong gipabuhat. So magbukot gid ka mo na ngani po ni ang gihimo ni kuan. Gibuhat nimong tanan pero wa gid nalipay ang imong gihatagan. Verse 6, ang Ginoo miingon kang Cain, nganong nasuko og nagbugot ka man. So unsa kahay problema nganong naghalad si Cain og dili maayo? Ug nganong nagmugot og nasuko siya ni Lord? Verse 7 tanawa. Kun maayo pa ang imong gibuhat, so na sa siyop gibuhat, dawaton ko unta ang imong halad. Mo ni tubag, apan kay dautan man ang sala nag-atang kanimo sama sa ihalas nga mananap nga buot mo tukob kanimo busa kinahanglan buntugon mo kini. So imong pildihon ba imong buntugon. So nasabtan nato igsoon nga si Cain ang rason di ay nga wala niya gihalad ang pinaka-the best sa Ginoo. Wala siya paghalad nga nay pagtuo sa Ginoo mo nang nasuko og nagbugot siya nga wa dawatan ni Lord ang iyang paghalad tungod kay ang sala naghari sa iyang kasing-kasing. Amen. Tungod sa sala wala nakahalad og nindot nga halad si Cain. Nganuman dili okay ang iyang relasyon sa Ginoo. Kay pwede lagi nga nagsimba ka sige kada Domingo, daghan mang tao gyud, relihiyoso kayo silang nagsimba sa Ginoo. Pero wala di ay sila naghalad og pagtuo sa Ginoo nga naman ang ilang kasing-kasing nagpuyo ang sala nila, no? Mo nang mag-check ta igsoon sa atong kasing-kasing. Mao bitaw na nga sa mao bitaw na nga si kanay mga worship leader dire magsige ingon nga sa dili pa ta mudong sa pagsimba mangayo tag pasaylo sa Ginoo. Nganuman posible man gyud nga nagsimba ka sa Ginoo pero daghan kag sala nga nabuhat. Daghan kasayop nga nabuhat sa padung nga musimba igsoon mo nang dapat the best yun. Kay dili pwede nga mga maghalad ka sa Ginoo daghan kag salang gitaguan. Na kay kasuko nga gitaguan sa imong bana nag-away mo gikan mo ng Bible kung naa kay kasuko sa imong sikataw ayaw sag simba uli sa iyong balay pakig-uli sa imo ang igsuon unya balik sa Ginoo og simba ang Ginoo. Mas importante pa magud sa Ginoo nga mosimba kaniya nga imong kasing-kasing okay. Amen. Wanang salita mo simba sa balay palang daan, mag-check adaan mag-Bible reading kauna. Na imo i-check ba nga Lord, andam akong mo simba nimo Lord. Gaaway ba mi sa akong uyab, sa akong asawa, akong bana Ginoo. Lisod pa man ipasaylo Lord
Di lang, ay ko pasalaw ni mo Lord. At least ba nga ang imong kasing-kasing andam nga mosimba sa Ginoo. Amen. Kay nga na igsoon dili pwede nga nagsimba kasi Ginoo nga naadyoy problema sa imong heart. Sama sa mga Israelita, sige sila nagbasa ko sa Exodus karon, sige sila reklamo, Lord, kay mig pagkaon, hatagan sa Ginoo. Moises, kay mig tubig. Gibunalan ni Moises tong bato, bunali ra kasag, gikaduhan ni bunal. Gigisapot naman siya sa mga tao kay bagol-bulan kaayo ba. Bisag sila gitagaaw maayong butang sa Ginoo, sige sila reklamo ano man ang ilang kasing-kasing dili maako kay sa Ginoo. Ano man imposible kadaotan kag heart igsoon pero maayo kag binuhatan di gid na siya pwedeng mahitabo. Way matago sa Ginoo mo gawas gid na igsoon sa imong batasan, sa imong relasyon sa sikataw kung ang imong kasing-kasing igsoon dili maayo. Dili pwede gyud nga nato relasyon sa Ginoo unya nagpuyo ang sala sa ato. Ano man kining sala amoy mo patay sa atong relasyon sa Ginoo sa atong sikataw. Kabantay mo ang tubag ni Cain sa Ginoo dili okay. Ana sa dayon? Budak-bundak sa to siya ba? Ngano man ang iyang kasing-kasing dili naman okay. Kung okay palang daan, kabantay mo anang magluto mo nga di mo okay ang yung So ay man nga bad mood kang galuto. Pagod-pagod nang imong giluto. Gawas so kay bawo mo luto. Pero kanang kaibaw ka nga gaaway mo gikan sa imong asawa, samo. Ako sigig suguon. Pagodon ibe, pagodon. Butag oil ang itlog be. Na hot cake. So ingani ang resulta pag dili gid okay imong kasing-kasing, mosimba kuno ka be di okay imong heart, namatyan ka or nawad-an kag butang, di ba di okay? Wala kas tumong, wala kay kalipay. Suway kuno be og kining gadet mo si mong uyab unya dili okay ang imong paglakaw nimo sa balay nimo. But walay kalipay. Ingani usab ang nitabo ni Cain. Wala siya'y nindot nga kalipay nga magsimba sa Ginoo, gani nagreklamo siya sa Ginoo nganong gingani siya, unya gipatay pag giniya ang iyang igsuon. Tana Brad. Tas kwanta? Dong tas ka ng kaumahan. Unsa mo tata kuya? Dong kadto pag wala to gipatay niya, gidukdok siguro niya bato. Ngano man ang iyang kasing-kasing dili okay sa Ginoo. Mo nang magbantay ta igsuon kay ngano man kung atong kasing-kasing di nato ampingan, posibleng ang imong relasyon sa Ginoo mamatay gyud. Pagsala ang hari sa imong kasing-kasing, ang imong relasyon sa Ginoo mamatay, ang imong relasyon sa sikataw mamatay pod. Kabantay mo sa tong nasod karon, kanang gira palang daan. Unsa may problema sa tao ana? Heart, wala siya relasyon sa Ginoo mo na makigira sa subang nasod. Makig-away gid siya, magkigmatayan sa ingon si presidente si Donald Trump. Gusto niya nga makig-okay na si katong taga-Iran og taga-kuan. O taga-Iran kay di mundang yun ginamo ni Israel. Nga naman ilang kasing-kasing walay relasyon sa Ginoo. Pwede man ang Israel, pwede man sila, gusto man nila makig-settle, pero ang Iran di pwede. Nga naman wala sila saktong relasyon sa Ginoo. Gani karon igsoon sa subo nga pamalandungon ba ang ato nga nasod, pinakataas man siguro rate sa HIV. Kabantay mo mga batanon nag-edad og 14 padong sa 20 kapin. Ano man nakikilawa sa lalaki o lalaki. Napalandaan kung dili patyon igsoon ang sala gid sa kasing-kasing mo mapatay nato. Di ba? Dili gid siya maka-proud nga ato mga batanon ingana ang kahimtang sa ato ang kinabuhi sa Pilipinas. Ang point pa nga patyon gid nato unsa ang pwedeng makapatay sa atong relasyon sa Ginoo sa sikatawo. Amen? Kay kun di nato na patyon sama sa gingon ni Lord, kun dili nimo na buntugon, kun dili nimo na patyon, siya ang mubuntog nimo igsuon sa atong kinabuhi kining sala. Amen ba? So ang pangutana na batay kasing-kasing pang mahigugma sa Ginoo kay daghan ba namin namiya sa relasyon sa Ginoo tungod kay wa gipatay ang sala silang kasing-kasing. Mo nang heart check ta kanunay. Inay mo tapad bi heart check. Heart check pud panagsa. Nga naman lagi gipatay tungod sa sala igsuon dili maayo ang relasyon ni Cain sa Ginoo ug sa iyang igsuon sa iyang igsuon. Mo nang sama sa Pariseo. Kabantay mo tong Pariseo nga nagsimba sa tax collector ingon siya nga tungod kay Dios nun naman siya relihiyoso naman siya provide relasyon sa sikataw sa Ginoo ingon siya nga Lord may pako kay di ko himayi tigsimba kun nimo tighatag ko ikanapulo di ko pareha aning tax collector. Iyang gipasaka ang iyang kaugalingon kaysa sa Ginoo nga naman wala siya tinuod nga relasyon sa Dios.
Mana masimba ta igsoon dipat di tayo nga na. Dapat di ta mo kondena sa sala sa tao, di po ta magpasakas tong kagulingon. Di ta dapat og natay mentality bito nga crab mentality. Kay ba man ang crab mentality? Kana bang gusto nimong i-down ang uban, gusto nimong ikaw ang musaka, dapat kung na kay relasyon sa Ginoo mga igsoon, dapat imong ipasaka ang uban. Gusto nimo ba nga ang uban may mo kanang mo progress, sila malipay pug ka nga sila madato, sila muuswag sa kinabuhi, sila gamiton sa Ginoo, dapat ingana na tong kasing-kasing. Ngano man sama ni Cain, gusto niya nga siya ang lipayon sa Ginoo, dapat kung muhalad sa Ginoo dapat malipay si Lord sa iya pero si Abel tungod kay si Abel may kini si Lord favoritism ning ka Lord. Patyon ako na igsuon be. Kay gusto na ko ako ang dapat the best. Mo na mong giton-an na tong Bible study kagahapon sa Dunghoy. Dapat watay favoritism nga kasing-kasing. Ano man ang kasing-kasing nga nay pagtuo, ang pagkasing-kasing nga nay pagpasalamat, nga nay pagtuo sa Ginoo igsuon. Dili sala ang maghari kun dili si Lord. Amen. So mo ni pag-ampo nako sa ato bisan ako sa akong kasing-kasing nga kana bitaw natay kalipay sa tong relasyon sa Ginoo, nya dita malipay sa mga sala nga atong gina-enjoy sa kinabuhi igsuon. Amen. Kada naman tang sala nga dapat atong patyon. Muna ang atong paghigugma sa Ginoo dapat atong buhion. Amen? Okay pa ba ang tanan? Imong simutapad bi nga okay pa ba ang imong relasyon sa Ginoo? Kay dapat atong mahibalaan igsuon sa kinabuhi na kay wali nga gipaminaw ba, nga gipost ako sa Facebook. Si Lord just siya. Si Lord pod mahigugmaon. Unya tungod kay just si Lord dapat na kay mamatay pag ang tao makasala. Kabantay mo ani? Tungod sa sala gipatay ni Cain si Abel. Unya sugod adto nagsugo si Lord ni Moises nga Moises ingna si Aaron ang mga tao dapat kada adlaw maghalad ka og mananap tungod sa bayad sa sala. Kinsa ito ang bayad sa sala kamatayon. Dapat kung makasala ka dapat nay mamatay. Unya kay moabot ang time igsuon nga wala na maihalad ang tao nga to sa Ginoo kay makadaghan maning tao sa kalibutan so daghang mga mananap ang patyon. Ang pangutana, igo ba ang mananap nga patyon sa tao, sa karaganon sa tao, sa kalibutan? Dili. Manang nagsugo si Lord, dapat na mamatay gyapon kay just ko. Dapat na mamatay igsuon para ang tao mabayaran ang sala sa impyerno. Pero ingon ang Bible, si Lord mahigugmaon pud siya. Gusto niya nga ang tao mamatay, dapat bayaran sa tao ang iyang sala. Pero tungod kay ang Dios mahigugmaon man pud siya. Gusto niya ang tao dili mamatay sa impyerno, galipog siya siguro siya kung tao pay pasultion. Pero salamat sa Ginoo igsuon kay gi-offer niya ang iyang anak. Gi-offer niya nga naay pagtuo ngadto sa Ginoo mga igsuon. Nya si Lord nangita siya og perfect sacrifice. Unsa gani ang sacrifice nga dapat ihalad sa Ginoo? Dapat walay mansa, dapat walay piang, dapat walay buling. So, lahat pagkasulti dapat ang ihalad sa cross, katong walay sala, walay buling, walay sala gyud kay perfect na sacrifice ang gipangita sa Ginoo. Nya kay wala man siya nakit-ang perfect sacrifice sa kalibutan. Kay ang mananap mo pasaylo naman na sa anang adlawa, maghalad na pug ka, pasaylo na pug sa Ginoo. Walay katapusan nga paghalad mo nang ingon si Lord dapat na ay mamatay sa cross kanang sa makausalang ihalad para sa sala sa tibuok kalibutan karon og hangtod sa hangtod. Mo nang ikaw ang magpahalad sa imong kinabuhi. Mo nang nagpakataw siya. Kay kun di siya magpakataw unsa may ihalad, unsa may dugo nga moawas. Na ngayan sang ihalad nga naman wala siya'y salaig. So mo nang ingon ang Bible nalipay nahimuot ang Dios sa iyang paghalad siyang anak kay perfect sacrifice siya. Sakit siyang kasing-kasing ayang anak namatay pero nalipay libugan ayan ano man bag tears of joy. Kumpay man nalipay pero gahilak. Salamat nakadaog jud ko sa PBB. Di ba nga na imong kuan nakadaog jud ko kuan. Maghilak ka nga na ay kalipay ingani ang gibati sa Ginoo. Naghilak siya kay ang iyang anak namatay pero graping kalipay niya. Nganuman ang iyang mga anak sa kalibutan dili na mag-antos igsuon. Wow. Hinduta no? Ingana ang gibuhat ni Kristo sa atong mga kinabuhi. Nga bisag pungot kaayo siya sa gibuhat sa tao tungod sa atong pagpakasala pero nalipay siya kay gusto niya igsuon nga makadong ta sa langit.
Ingani ang gibuhat sa Ginoo sa ato Mo nang hinaot igsoon sa atong pagpangalagad sa Ginoo, dapat malipayon putang maghalad sa atong kinabuhi para sa Ginoo. Dili para malangit ta, kundi ato ning paghigugma sa Ginoo igsoon. Mo na ingon si Jesus sa pagpalansang niya sa cross, it is finished. Tanang ingon, it is finished. Sa Greek na pinulungan, tetelestai. Unsa man tetelestai? Kanang wala nay gidugang, wala nay gipuno, wala nay gikuhaan. Mo na gidto. Kanang pulong nga tetelestai, gigamit na nila na sa word sa pagpanday. Kaya pag na order nila kay si Jesus, carpenter man siya. So ang iyang trabaho, tigpanday, tighimo og lamisa, lingkuranan, mo nang name order sa iya. Pag mahuman na ang order, wala nay dungagan, wala nay punan, wala nay kuhaan, mayon na sila tetelestai. Bot pasabot, nahuman na. So wala nay dungagan di kay mayon tungkol Jesus nay pay kuwang, wala na gyud pag ingon sa tetelestai, mao na gyud ni finish na gyud, wala nay dungagan, wala nay punan igsoon, wala nay kuhaan. So nga na ang giingon ni Jesus pagpalansang sa cross, it is finished. Nahuman na gitanan, wala nay bayran. Ang utang nato gibayran na sa Ginoo. Unya kanang mga laing simbahan, ila pag yung bayran ang ilang utang na unsa pag gina sila. Biski nahuman na, wala nay dungagan, wala nay punan, wala nay kuhaan. Ingon pagid ang Bible, it is finished, wala nay bayran nga sala. Di mo paging magpalansang pagigid dito balik-balik ina Semana Santa. Magsakripisyo pa juga para mo dong sa simbahan para mapasaylo imong sala. Muhalad pagid ka og ikanapulo para lang mapasaylo imong sala. Pamisahan pagid ang patay ni Pastor Rodnel para lang mudong sa langit. Pangadjian pagid og 40 ka adlaw para lang mudong sa langit. Wala nalagay bayran. Kay it is finished na, wala nalagay. Mamatay pagid ka og asa kay lubong kay tangtangon kas dadyong panghadlok na. Amen. Wala nagikadapat ihatag sa simbahan para malangit ang imong kalag, wala nalagi. Walay rosaryuhan nga mo sumpay gikan sa purgatorio padong sa langit, wala na, gama-gama ra na. Mura na sila imagination sa tao na kay wa nagingon sa Bible gibuhat na ni Kristo ang tanan para nimo og nako. Imo bujong bayran di kakabayad sa imong utang nga ng loan ni Moskuan, di ba? Maglugos kay tagbayad anang dadyong ay anang card ing tino. Na pay cellphone nimo gibaran paskwela pag anak nagmatay pag mo may perno ka kay imong gibaran ti imong kalag. So te pangdungan tagkamatay ani unya kisa na may mga pangajay na to. Kigagihan na ni Israel ug buwan. Pangajay ni mutong unggoy. Wala na lagi, wala na gingon sa Bible karon pa lang daan makaibatak sa matuoran nga si Kristo na ang nagbuhat sa tanan. Amen. Muna atong buhaton unsa man dapat natay pagtuo sa Ginoo. Ato ning buhaton ang pagsakripisyo, simba, puasa ba na, ampo, imo nang gibuhat kay naa kay relasyon sa Ginoo, nahigugma ka ni Lord. Unya, mo offer kasi mong kinabuhi, best offering gyud. Walay tunga-tunga dapat sa Ginoo tanan dili kay kani sa kalibutan ya kani kay para sa Ginoo dili. Walay oras na para sa sala. Lord, pag Domingo buutan ko para nimo ko. Pastor ko para Domingo, pero Lunes to Sabado magpakasa ko, Lord. Dili dapat tunga, dapat walay day off ning papangalagad sa Ginoo, walay break time dapat tibuok imong kinabuhi imong ihalad sa Ginoo. Lord, magpakasa ko kariyo ra, tilaw-tilaw ra good. Di nga na oy. Nakariyo ra Lord, Lord 5 minutes ako nakasa ha. Nya Domingo tibok adlaw kong balaan dili nga na so ayaw ilara ang Ginoo. Amen. Imong i-offer ang imong kinabuhi para sa Ginoo the best offering mo na ang saad sa Dios igsoon sa tong kinabuhi magmadaogon ta. Ayaw kabalaka kay si Cain napildi siya sa sala. Pero sa pagpalansang ni Jesus sa cross kitang tanan magmadaogon sa atong mga sala sa kinabuhi. Ayaw katuo nga di na ka mabag-o, ayaw katuo nga di na ka mausab, ayaw katuo nga wala kay pulos, wala kay hinungdan. Sa mata sa Ginoo igsoonay kabaguhan kay greater mas gamhanan si Lord nga naa sa ato kaysa sa butang sa kalibutan. Kamo tapat mabag-o palagi ka. Kamay mabag-o palagi ta, way posible sa Ginoo. Gamiton ka sa Dios. Napatay ni Cain yang igsuon o yang relasyon sa Ginoo ayaw kabalaka igsuon.
mabuhi na tungod sa atong relasyon sa Ginoo. Patyo nimo ang sala ang imong relasyon sa Ginoo imong buhion mga igsoon. Amen. Ang gihangyo tanan sa pagpiyong sa mata. So pagduko sa atong ulo mga igsoon. Sa gi-share niya titsa ganina giitsa ni Pedro ang pukot sa dagat. Bisan si Jesus carpenter siya o niya ang iyang gisugo mananagat. Motuo ba di ka og carpenter unya mananagat ka? Pero ming ubay ra gid sila sa Ginoo. Motuo mi minimo nga panday man ka kami mananagat pagtuo. Pero ming tuman sila kay sugo man sa Ginoo, ming tuman sila igsoon. Mo nang ingana pud ang atong paghalad sa Ginoo. Lord, bahalag wa ako kasabot unsa ning pagpangalagad nimo kanay usahay kapoy, usahay kanunay hago Ginoo ni panahon nga